na pagtuo, pero na uban minus ang pagtuo. Lalaki kasagaran, mga mana. Itawag Kristohanon pero magyugyug og sigarilyo. Kini babae na muli. Babaeng minus-minus kung pagtuo. Akigol-kigol ang iyang gusto. Manimba kasi kayo. Tanawon ko na yun ang santo. Abad sa iha, mamasiyan na. Tanawa na usad na itisura. Litson sa imperno. Klaro nga nag-practice nito. Buto-buto lang ba? Okay lang, otro ba?